Hi guys, good morning. Sayo kayo ko karon. Kauban ako si Prong Prong kay magpaswab mi karon. So, kani nga video akong ipakita ninyo ang unsaon pag avail ninyo sa swab diri sa Soto, libre ra ni siya. Adto mo sa page sa Soto. Vicente Soto nga page. So, mao na siya. Mao na page nila, musud mo diha unya i-click ninyo ang link kay unsay buhaton daghan kay pilapan murag siyam ka pages man siguro nang pilapan ninyo. Ayo kalimtig butang ang inyong email address kay didto i-send atong papel nga inyong dadon, inyo nang i-print, inyo nang dadon inigpaswab. So karon kung ipakita ninyo kung unsaon din ang swab kay first time namo nga makakita nga iswab. So dili ko apil nga magpaswab, si Prong Prong lang akong pagmangkon kay muli siya buhol. Na isa requirements nga aron makauli kung mag-negative. So atong tanawon guys kung mag-negative ba ni siya guys. Sige labi niglaag-laag ding bata. So nagpaabot na talin niya ay murag ikaduha ta diri sa van. Kita-kits unya guys. Ako ipakita ninyo. Ayaw buwag sa akong video ha para makita niyo kung saon. 2 hours later. Mao na siya iswab guys. Tulba de. Kulba. Gikulbaan ko na siya unsaon ko na yung ilong bungkag ko na yung ilong kauman. Untok gyud alas 9 guys. Nagsugod jud sila pasulod. So duha ni siya ka klase ha. Again, duha ni siya ka klase na walk in og na drive thru. So mo experience ta ani. First time na to ni nga makasulod diri sa ilang drive thru testing para sa swab. Ano sila mga astronauts. Trilling, ikaw na sunod. Exam ni. Agad na. Balik da so. Oh, so gitagaan ta ni guys. Sa Lingay Juicy. Okay, mo na ang ilang gikuha sa inyong kuan. Scan ra ang katong code nga naa sa inyong i-print. Nya man inyong gawas dayon guys. Nya man ipakita dito. Nagubog dag mo. Nagluto mo. Di makitaan giilong. Na ilong lagi. Oh, okay na. Dali ra kayo guys. Dili madlok si kuya waning hilak. Okay. Ay, sa lipdan man ta. Tumuod ta. Oh, so kung mag-drive thru day guys, dili ra mo muna og sasakyanan kay naara sa sasakyanan pud ko ano. Oh, naara sa sasakyanan giswab. Oh, ano sila ang mga naglinya. Ubay-ubay sad guys. Guys, it's our turn. Ano ka brum? Limpili sana yung ilong. Walang ganito ha. Bata na. Ay, dunga din. Lilingin ka rin ako. Mga mayo mga gamay. Oh no! Ilang ka nga? May ilang atras, ginawalalong. Ginawalalong ha. Email ra, thank you. Kahilak po siya ay. Tutulong luha. So guys, mga to siya guys. Mga to swab test. Ba dahil og ilong dahil guys. So may experience dahil. Ha? Sakit. Sakit? Oh. Sakit nga ang giluto. Sakit yun ang aranggilo ka. So guys, nakagawas na may anya mo ni balik me dire kay ari man may magi. O mo na sila ang nagpila, mo na yung mga sunod namong nang pila. Daghan nagpila guys, pero dali ra kayo. Ayaw mo ka problema magpaswab mo diri sa Vicente Soto kay dali ra kayo guys. Ana sila mo na. Dali ra kayo mahuman nya, dali ra sad na mahuman bisan pagtaas ang linya.